mabayad dan. Dahito yan ti bayad ti tawid ko adagaran di. Kuna man no imbang kuman. Saan? Taatidog ti pila itay ijay bangko. Masadutak ngagpila. Anya? Idulin mo nga roday ta Di mo iparang-parang di talamisan. Binilang ko nga rod. Kahit kumplitaw. Juan. Ay, jak sa ibang ko dahito yan. Idulin ko lang nandito'y balay. Ay na, may mayat no idulin mo ibang ka rita. Amom lang, aya. Kano ngay mabangkrap di bangkaw. Nalakaaya ti mapukawan iti dakkel agatad. Sana? O kupaklagan dito'y balay. Anya? Ang mga no magastos mo dahi ta itiawang kasis ka na. Saan? Ay, apayawang panunod ko aya. Si kamo lang nga rod magrante. Ay, padwak da ito ya kwarta. Nagnegosyo ka? Diyan ka mo, no, negosyo ti awag ti aramida. Basta, madunto da ito ilakay. Oho, kasano kumamo? Ay, agpautang nga. Agpaporsinto Mano nga iti utangam, tatabintang. 5,000 Rita balasang ka. Lumabalin anayo na makaturay anaya majismel. Ay, dakil unay data jismel nga utangam, tata. Ay, sus, pangalam ko mangay iti ibayad mo, iti kasta kadakkel ti utangam agatad. Aglako aktaw iti tarakan ko ababoy. Isunto ti pagbayad ko kin ka. Basta 5,000 laang. Tapno sigurado mabayadam. Alang araw, Rita. Angam, basta makabulan laang No aglabas iti makabulan ay amumon ti mapasamak. Manayunan ti tuon na. Uy, basta ipalagip mo ta ang mga lumalipatak. Ay, saan ko a responsibilidad ti mangipalpalagip kada kayo? Kuritan yo ti kalendaryo yaw. Tapno malagip yaw. Nay, agbilbilang ka man niti kwarta bakit? Inaldaw sa mo na bilangam ta kwarta kay duldulim mau. Wen, tapno ma-check ko no nakisayan wen no saan. Asino ko matimang kisay ngay data mo latag kabalay. Kati sumat. Ay naranday, saan agapaw tagasawa ta, kat agtalakak unay kenkan. Nagkamali ka. Apay, di mo amaw nga adon ti agtatakaw nga asawa ita, randay. Kita jay kumarita. Tinakawan nila kay na. Tainsugal na ti tinakaw na akwarta ni bakit na. Isuda Di naman ipapada kadakwada. Tasaan nakakasta? Anyat ambok ngay. Iso nga awan kastay ag sigurado, randay. Narigatan. Rita! Randay! Tanda kayo! Umayak man! Sumrag kayo tabi si aknanang. Ay, apay. Anyat ko dita, Rita. Ay, kit-kitaak man dagito'y listaak nanang, tanay. Kasla, masushort, dagiti pa utang ko. Shortak mo ten. Ay, nagado mo buk dagitan, Rita. Adun sa aki iti ti pinautagam, may salanot buk to'y listaak nanang. Inyalis ko lang dito'y daduma notebook. Tapno adaw, ti kopyak. Anya! Ay! Kasla ka mo mga opisinan dito'y balay mo. Tanagad daw ti paperworks mo. Ay, win nga raw nanang. Narigat gayam ti agpautang. Ado, ti pa ka-estresan. Ma-estresak mo't nga ron ngagsinger. Ay, apay. Narigat daya, masingir. Ay, permina. Nagtiwid da. Damo, dagitay nalaay ngagbayad ang manmanaw. Mabilbilang laeng Kaaduan lata dagitay tiwid nana. Ay kay naganos ka takas tamot ti pagsapulam. Awan na nanang ang maumaakmat no daduma. Kasla jay may sa kaanakan nyo nga anak ni Auntie Henny. Po nagtiwid ngagbayad. Amok tumot laeng inbabain na jay inutang na kanya. Apo?
Asino mo nga, ti babae na. Adaya, mate. Adamot nanang. Ay, narigat lang amin tagsasaukan. Ang, basta, adamok. Jakla kaya tiagsao. Ta, mabutungak nanang. Anya! Kwarta man bakit? Pangusarami ti kwarta. Kumata nga man iti butas ko kang kaputi. Bayam. Siya kung ti gumatang. Tamangan no ibabaim ti kwarta nga itid ko. Anyang ibabae, mga ibagbagamay. Ay na, adon ti amok akasta lakay. Adon dagiti umututang kanyak a babaero. Umutang na kanyak iti pagbabae da. Naman mo mapagbabae na. Apay apautangan pa ilangay. Di mo ikanin ni Daan o pagbabae na ti utangin na. Ay. Sayang, tip na porsyentaw. Isupay mo ta. Ha? Na, ikan naman iti kwarta. Tagatan ko iti butas kang kaputay. Intag ko aming keng katay naglakaw iti paryagan taraw. Ikan nakmat na iti kwarta. Ay, siya kung ti gumatang iti butas kan kaputem. Oh, anya size ti gatanget. Ibagam, tamapanakon. Basta jak kayat nga agigam ka iti kwarta. Ibagam, ti kayat mo agatangag. Tasyak, ti mapan aggatang. Nanang, ada kwarta yaw. Bumulod man. Ay di, agpapautang mo ti asawam. Awan kwartam. Di na kaikanan iti kwarta di manugang yaw. Masurunak. Nakaimaw. Anya? Di umutang ka. Papursintuam. Sigurado, ngay kan na ka. Anya? Wan, pautangan na ti sa balay. Si kantulaki di ti sanay. Nakarkarawa di na ikan. Iso sanay. Awan la amukaw. Tata Bentong, agbayad ka na. Agbubuotin tayo listaan ti utang mo. Di ka mo agbayad ay. Ay, pasensyakan balasang ka. Yak pa'y nakalako iti baboy. Ay na, kalkalapay mo tayo ta baboy. Idi pa'y la ako nam, nga ilakom, ngamdi mo pa'y nalaklako. Imposible mo daytan. Pasensya ka talagang balasang ka. Gawat ngamin ita. Iso nga awan sa tiigatang day ti baboy. Awan mo't gumatang. Ay, bayadam ti porsyento ti inutang mo Binulan nga porsyento. Tulagan ta dayta. Di mo kumanakalan ti porsyento na at ano sa anak mo't na marigatan. Ay, noan niya titulagan, iso ti matungpal. Di kay ngamin kundi utang no di kay mo't gaya makabayad. Ay, my goodness, kit ti kastoy. Agpapada kayo amin. Nagtiwid kayong agbayad. Adan sa mo ngamin babaim, tata. Awan, laklakayan ako agbabae agpailaan. Hindi nakbot pagsawan iti kasta at saan ko nga ugali na ita. Napudno ak ka ni bakit ka. Nyatamok ngay. Nukas mudla ka da kayo, dagiti daduma, papautangak. Ibagbabae dati, utangin da kanya. Dapay ka lalakiro nga umututang kanya. Amuyo, jay manugang ni abalayan nyo. Jay napudaw, manugang na. Ay sos, nagaduti utang na kanya. Itit na kano, iti boylet na. Boylet? Wan, tata. Kat jay mo't kapsat na. Isugsugal na mo, utangan na kanya. Ay, saan nga mo, jay asawa na ngagsugsugal. Anya? Wan, ay, adu ati amok. Ang jakla kaya ti agsao, tata. Narigat ti agsasao. Mano ti utanga, manong randay? 10,000 pesos ko manwad da, ading jupay. Oray pa porsyento Ay, isaan? Jak agpapaporsyento. Basta ikang kalatan, Ang bayadam tumulain to no may abulan Tane, ada pang usarak iti kwarta. Wala. Promise. Itag kung tumilaan ading jupay. Apay, di mun samo as-asikaswen dagiti mulam anateng randay. Si Maduta ka. Nagriga mo tiyag garday. Nagpudok. Nasakit ti sikag nagtrabaho iti daga. Anyalat ko dito'y balayan ngay.
Agpadakal iti bukset. Di nagtulungan ngagsapaw iti kwarta. Ay tumulong iti sa bali awangas. Basta sana pa naggarday. Ta nagrigat trabaho iti daga. Anya? Diyos kay, na baka manahin. Ay wala yan. Talaga kasta pare. At swerte, at malas. Mayroon na lang agmamalas kay tao. Ang patsyak, ay sumarunong agswerte ka tao. Kasanong hitay tuyay. Naipaabak ko mo tinutang ka. Ay, kaya tumutang ka ba rin Pautangan ka, kahit mo? Ay, agpaisaw. Alamang nga raw. Total, dakal tinabak mo ita. Manaw, tiutangam. Ay, 10,000 ko ma. O sige, anayin ta na 15,000. Tapno dakdakal ti mapangabakam no bilang laang. Alamang nga raw paray. Apay nanang, mano ay ati utangam. Ay, 2,000 lang, balasang ko. Tapno, mabayadak mo't lang. Amagan ngamin no marigatan nagagbayad no dakil ti utangag. Ala, pasensya kayo na. Uray katugangan kayo. Masapul nga ilistak ken agpirma kayo. At pag pinirmaan tayo, akasuratan nga imutang kayo kanya. Wine, Rita. Mawatak mate. Sige nga ro da. Mabitlaang taalaag tinutbok ko, nanang. Nayuna man ti utang ko, Jupay. Uray 5,000 manay. Ala, kasanungatan. Di ka pa'y mo nakabayad iti damo nga inutang mo kanyak, manong. Bayadak amin nung may alawas. Promise. Anya? Makaigamak iti dakil agad adin to nung may alawas. Isuasi kanto ti unag abayada. Ala, sigurado ka? Promise. Uray alam amin nga ay dek. Tapno da pang tenglam kanyak. Uray darom na, no di makabayan. Sige nga, Rod. Pagbigyan ka ang amlas da ito yan, Kat pangaasim tagbayad kanton. Manang Rita, umutang akman kan ka? Mano ti utangan, Jopay? Ada porsyento ati ipautang ko. Wen, amok day tamanang. Sige nga, Rod. Mano nga iti utangam? 15,000 pesos, manang. Sige. Mabitla ang taalaag ti utangam. Kantay pirma ang akasuratan, wine. Maya mo daw ito yung manuyaw, tatabintaw. Ay, pagkwartaan rin ay. Apay ngay, adi yung ilaban. Ay na, masaduta ka. Taraknag na talagitan. Gatangag to yung may sana. Kanya, nangina na kita baraok. Di uray man. Ala na, gatangag ko. Ngam utangag niya. Ay kat, ala, makamuka. Sa bagay, talaga nga ilakok na kita ang tawan maipakanay. Sige nga raw, utangag ko. Ito yung may isa. Ay, anyamatay. Nabak tayo mo paray. Talaga kasta pare. Bumawi tayo no maminsan Ay, sayang nyo. Tatabintaw. Utang man ang tidaduma ang manuyaw. Natay mo tantay mo na nga inutang ka. Anya, kaano nga bayad ka nga ibaraw? Bayadan pa yatay imo na nga inutang mo. Ipampaminsang kunto abayadan, han? Promise? Sige, makamukha nga raw. Apay, papapanam si Karande. Kanayon ka nga awan dito'y balay. Inalda warumwar ka. Kasla ka lamang opisina. Agsapsapo lang ron iti pagsayatan. Bakit? Nabayagan. Rumrumwar ka. Awam mo isang put mo apagsayaatanan. Addan to, Mangrugrogi akpay lang. Mat ngagsapsapol iti pagsayatan. Kwartang mangkiday. Ha? Ay na, sana mapidpidot ti kwarta, Rande. Abay nga men, adi ka garden manan. Tapno adda ilakom. Kat ada pangalaam iti kwartam. Nakaimimo ka nga asawa mo.
Asawam imutam. Talaga akasta no kayat mo ti makakwarta. Ay kad agdiskarte ka Kapilitan Akasta ti aramidag. Ti agdiskitar. Ta imutan na mga asawam. Kasano adi ka imutan? Kat simmadot kamutan. Ay, no di ka dumiskarte, awan na agbisin ka, randay. Ay, may kamano na manok ko na ito'y utang. Randay, may katlaon. Kaya unta ta. Agbayad aktaw. Ilistampay lang ti utang kao. Tapno di mo malipatan. Igulpik to abayadan. Kaano nga'y barok? Inton makatsamba ka Ne, nanang, ipalagip ko tay utang nyo ang mga numalipatan yon. Ay, saan? Diyak tumalipatan, dayjay, balasang ka. Nakalista, dito'y panunod ka. Eka, di kay pay agbayad aya. Dumakkel ti porsyento na, no itantantan nyo. Ay, diyak mo't makalaklakaw ni tay buryas ka. Tay suko ma, ti bayad ka, king ka. Yun na ate buryas siya. Ta ison ti pagbayad yung kanya. Ha? Ay, kayat mo aya? Katuan na kayat ko. Tinapatag, mabayadan nyo ti utang nyo. Diyak ngamin makaturturog amang pampanunot ka dagiti pautang ko. Maistresak nga agpanpanunot ta nagrigat mo tagsingir. Ay, apo. Apay, adi ka makaigna rita. Bumanahong ka kirabiain. Ay, Maturog ka, tamadisturbo ak akaabay mau. diyak nga rod makaturog amang pampanunot ka dagiti pautang ko. Ano niya? Ni Kandra, di pa'y nakabayad a pulos. Kadakkel jay inutang na. Ni Milay, 5,000 jay inutang na. Kan, aduda pa'y. Ay, apa, madanagan ka. Ang mga no, di da ka makabayad. Sayang ti naglakwak ititawid ko adaga no di da makabayad. Kasla, dinawat dan titawid ko no kasta ti mapasamak. Maturog ka kiting. Yan na naman ta panuno mau. Ituloy mo tag panunot intong bigat. Tapno makaturog ka may. Diyak nga rod makaturo gamang pampanunot iti pangutang ka Ay, apa, nagrigat na yati kastoy. Ay, inaktuman la agsingiran. Singirik idan. Sursurak ijay babalaydan. Agbayad kan, tatapintong. Diyak makaturturog amang pampanunot iti inutang mo kanya. Ay na, pasensyakan balasang ka. Taawan pa'y mo tay ururaya ka kwarta. Ay na, day takot ti Jack pangayatan amang pautang kada kayo. Taawan pagbayad yo. Nagdiwid kayong agbayad. Pasensyakan, Rita. Di balay, agbayad ak tumutlain. No mo yung amin ngawan pagbayad yo. Di kay kundi utang, tata. Di kay lang mabain iti kastang araramidin nyo. Agbayan kayo mo ta? Ala, agbayad ak taw, no makabayad nila kay mo kanyak. Ha? Ano nga utang nila kay kung nga ibagbagayo mo, tata? Ada utang nila kay mo kanyak, balasang kao. Sana kwarta, nga manok ti inutang na. Kung nabayadan na itaalawas, ngam awan ba? Iso nga urayag ti pagbayad na, kay sumay ti pagbayad ko kin ka. At niya? Oy, Jopay, agbayad kan. Tano di ka pa'y lagbayad. Ipabarangay kan. Nabay payagan ti utang mo kanya. Ay, saan ako nagbayad kan ka, Rita? Tada utang nila kay mo kanyak. I-quits tan. Anya nga utang na? Adda kas nga utang na kanyak. Nabayagan day jay. Isa di mo sang kabaga nabayagan ti utang ko. Tauray nila kay mo. Nabayag matan ti utang na kanyak. Anya? Ay, si kaman kay di ti singirag. Nan, bayada man ti utang natap na dapagbayad ko kan ka, Rita. Ano ikaw?
Yan pa yung basta si pagkakay, Rita. Yan pa yung baso ka. Agasam, singir kadagiti nakautang kanyak, ngam ad-adumot gayam ti utang mo kadakwada. Siyak pa yan, ti agabuno. 5 at tao dagiti inutangam. Pasensya ka na ba kahit? Mabuti nga ngamin na mangipudnukin ka. Ta sigurado nga ang tanak. Nangusaram kadagijay nga inutang mo, ah? Ipaaba ko iti sugal. Anyon? Anay ka! Di ka kudot, anay, nagsakit! Sorry ka din. Pakawarin na, bakit? Pasensya ka. Iprobain ka? Singirak man la, singir! Ngam, adumot gaya dagiti inutangam! Nabay na nakiti husto iso nga impapas ko ti pungtot ko babaan ti panang tungtungpak kan nilakay ko. Nabay na anak ngamin, tadyak amuan nakautang ta asawak kadagiti tattao a pinautangak. Awan tinaramidak no di tinang bayad kadagiti utang nata awan met nga rod trabaho ti asawak. Alakastan, ti pagayam mo, Rita. Ala, mangan kan nanang tapno makatumarkan iti agas mawain. Pumanaw ka ditaan, karya. Tasyak ti mga sikaso ka ni nanang. Anto iti danumyaw, nanang. Ay, apay aya, apagin inagawan dak nga si kaswan. Siyak ti babae, iso asyak ti rumbang nga mga sikaso kada kayo, nanang. Uray lalaki masikasok ni nanang, karya. Nalalay nga tupay nga agluto kumsika. Mas kayat ni nanang tiluto kumsika. Ay, basta yung kay Jay, tasyak ti mangpakan kun ni nanang. Siya kun kunanay. Na, Ipatog ko dagitan no di kay agsardang nga gapa. ay, No anyat naknakan nyo Taglinlin nung ba kayo ang mga sasikaso kanyak? Kabalak ti mga nasisak. Sana na masapula subwandak. Basta idisuyulatan ti ka nagditalamisaan. Ala, panawandak dito yan. Naggapan nyo nanang? Narabyan kayo? ay inakin na si kaso ni Apong yu abakay. Apay, masakit ni apaw. Saan? Napigsa ni Apong yu, nga masapol nga si kaswag. Tapno siyak ati pangtudan na itilot ay kain balay na. Anya? Apay, aya paginteresan nyo pa'y laday jay. Dala nga rodan inted na atawid yaw. Nangina ti dagaytan. So masapol la siyak ti papananday jay abalay kun lutay. Nung ay sana da kayo tipang tidan ni apong. Ay sana mabalin agreklamo no kasta ti mapasama. Nanang, madamag kumanlaang. Asinun to ka diti pangtidan niyaw, dito'y balay kan lutiyaw, inton matay kayon. Siyanak pa ya matay, Simon. Napigsahak pa ya nakaw. No siya, jak kaya at adanunan tigas iti taon niyaw. Diyan may lamain yan, tiyagbiag no kasta. Nuda kayo ngam no siya, kayat ko pa'y tagbiag. Uray 5 no siya nga pulo atawan kumapay no mabalain. Ay na, bakit kayo una yan danunan nyo pa'y tikasta atawag? Saan? Napigsak pa'y lang. Napigsak amag na. Napigsak ngagtrabaho. Kan kang runan ti amain. Napigsak amangan. Nasaw ni nanang kanyak asyak kano ti pangtidan nanto itilutay kan balay na. Tasak ti buridag, manang karya. Nay, agtal na ka. Di ka garamid iti istorya, Simo. Siyak, ti dakdakkel, ti karbengan na. Tasyak, ti inauna. Siyak! Tasyak nga ro ti buridag. Siyak nga raw. Nanang, Uncle Simaw, anya man na ti pagrekrekyaran yun, aya. Basta agsabat kayo, agapa kayo. Apay aya, kasta kayo. Ay, daytoy ulitag mo Almanen na pa'y laang jay balay ni Apong yaw. Nakababa nang lang arudain. Ay, bagbagaan to ina Marnel. Agpinpensyon lang arudain. Ng paginteresan na pa'y lang, nagbasit aluti kan balay ni Apong Mau. Gusto daytan. Dudua kayo ngagkapsat. Urumbang ko mga katunusan kayo. Ni Apong tiagdesisyon no asino ti pangtidan na iti dayjay. Umunga men, Simaw. Di ka
pakalaeng ang mga dang, ta si bibiyag pailaeng ti inata. Urayan ta, no sino ka data ti pangtudan na iti dayjay. Basta siya, tipang tidan na. Siak! Pasensyaan yun ani tatang ko insan. Nakababain ti aramidon na. Mapanasungsungaton ni ante ija balayaw. Ay, uray ni nanang insan. Kasta matla ti aramid na. Isung awan ti rumba nga ikidawam iti pasensya. Tagpada da iti aramidan insan. Ay, huwin nga rod. Una yun dagi jay adadakil ta. Bakit kinlakaydan gam kasjay pailaang mati aramid da. Uwan nga rod. Agkabsad da pa yung mga rod. Ay, agin innagaw daki din. Iti sanikwa ni apong ta. Malaka bagbagaan talata dagi ti dadakil ta insan. Apay manan nga da kayo dito'y balay ko, karya, Simon. Umay ka si kasuna nang. Kani, inyagan ka iti suman kun putaw. Paboritom dagitoy kahit. Ay mas paboritom ti inyag kaw nanang. Bibingka keng turon. Mala, idisuyo lata ditanta kanak amin na kita. Paborito kamin na kita. Nagdigos kayo nanang. Ay saan, tamalaminak. Maminsan lang iti makalawas ti panagdigos. Saan ngay naldaw? Ay, wumangamin si Maut. Ah. Numabali, nuray sana. Ngagdigdigos ni nanang. Tanalaka malamin ti babakit itan. Saan ka day nanang? Kawan ba? Labaran kayo ano kaya yaw nanang. Mangipapudo tak iti paglabar yaw. Ay saanen, masadutak nga aglabar. Nalagawid kan si Maut. Tasyak timang bantay ka ni nanang. Na, apay pagawid din na ngay. Sika ti agawid mo kayat maw. Siyak timang kadwa ka ni nanang. Maturugak ay tarito'y balay na. Tanay, narigat no may sa ni nanang ditaw. Ay ura siyak. Maturog mo ditaw. Mala, maturog kayo na dwa dito tapnawan rere. Kat pagyamanak no kayat da kakadwaan dito'y balay. Umay kayo nga mino ni Jebalay. May mayat no ijay balay ti pagyanan yaw. Tada dagiti babae nga apo ko midya mga sikaso kada kayaw. Tani manang karya, awan anak na babae. Saan na kaya masikasaw ti lalaki nga anak na? Nangruna kat ada trabaho na. Kasya nga yung mga sikaso ka ni nanang. Sa anak mo't nga inotel, anak ko. Sa anak ngagpasikaso kada kayo. Tanapig sa akpay. Kabailak nga si kaswan ti bagay. Tatang, papanan nyo? Apayan nagdakkel ta bagyo? Ag naidak pailay di balay ni Lulam. Taday, madlaw ko kung nakapsutan ni apong yaw. Anya? Apay di na kaya ti agnaad dito'y balay? Di na kaya, tamabain ka nung agpasikasaw. Iso asyak lang ti mapanijay. Anya? Ang mga mauna anak man yan tiyaw. Isuman ti makakaadan na mga asikaso ko ni apong yaw. Ha? Sip-sip dahi dyan nga ang tiyaw. Ambok tumo ila jay balay ni nanang ti almanen na. Ay, kudagpada kayo lang nga tatang. Uremot da kayo. Al-almanan nyo mo't di balay ni Apong. Siyak mo ta talaga ti pangtadan ni apong nyo ti dayjay. Ta siya nga ro ti buridak nga anak na. Sa bali mo ti rason ni Auntie Karya. Isukan no ti dakdakkel ti karbengan na iti dayjay abalay. Ta isukan no ti inauna. Ay, siyak. Siyak nga ro ti buridak. Tatang. Nagpintas nga mingkat ti lokasyon di balay ni apong yaw. Igid amis mo ti kalsada. Nagpintas a pagbisnisan ijay. Iso nga almanan launa diyan tiyaw. Anang, umay kayag na rin ije balay, tanay, nakapsot kayaw. Umumay ni manang mo dito numamensan. Awan kaste adda ka na ayaw nakadwa ma. Damdamagan da ka dagiti apukaw, nanang. Agnaid ka kanon ije balay. Kato'y balay kon ngay. Asino ngay tagnaad. Isira tayo ha? Anya, mapantayo na ije balay. Tayimpake kon dagiti kawasyaw. Ay, malang aruda. Da kayo ti makamaw. Kalat mo't nga mina na kimapsutak. Bakit ka talagan?
ko na nakasigurado no alain na ni nanang ije balay da. Bayan yun, no iyawid da ni apong nanang. Di ka man makinagawin. Ay, wine! Kukwa na laang ni nanang. Takukwak mo't ti balay ni nanang. Anya, ay, saan ka di akas nanang? No kaya't yaw, kasarita yun to ni apong. Tadwa kayaw apang tedan na iti balay na. Tapagguduan nyo ko ni Uncle Simon. Ay, saan? Siyak laang timang tawid iti dayjay. Bak nang mo't laang dayjay nga uli tugmaw. Ay, sige, mapanak ije balay ni nanang. Tainak itrangka. Kano nakatrangkan? Intrangkan ni Uncle. Ay, kasukatak at itidakdakkel ti tulbog na. Tapno awan ti sabali ang makalukat. Siyak laang. Ay, anak ko. Nagtapasama ka na akong yaw. Ang pasagsanggitam. Tasaya ata si Mang Bad gayon, tatang. Natayan niya pong. Saanin nga gangangas. Anya. Nanang. Nanang. Ay. Maya! Ay! Anya jay inya, wag mau, ija kasinsin mau. Ano ni apong yaw? Natayan, nanti. Anya! Ay! Ay na! Nanang kuya! Apay gay! Alinibasan na kami. Apay ay na! Di mo man laim pagamay. No asino kada kami kan ni Simon. Timang tawid itinapanawam abalay mo. Ay! Siya ka daw. Naglaing kan. Apay, ada kasuratam, amang ipanugnag, asikati mang tawid itinajay. Automatic asyak balay ka tinakagsatan ti anges na. Kansak ti buridak nga anak na. Ay, sana mabalinti kasta nga ibagbagam. Ha? Aglini pa talang agkabsatan no kasta kasiman. Ha? Tatang, anti husto ko man. Hey. Di kay agapay ti sango ti bangkay ni apong. Pag-aasiyo. Ilakaw ti balay ni apong yaw. Tapno awan apalan jay ang kalbaw. No ila ko yaw. Pagguduan niyaw ti mapaglakwan nanang. Anay, tanababa ng mula nga amang jay kabsat ko ngam siya. Ad-adaw ti anak na mang tulong kan kwa na. Siya ngay, may sa ti anak kaw, si Kalaang. Nanang. Naala kaw ti papeles ti daga ni nanang. Isu nga awanan ti maaramidan ni ang kalmaw. Ago matalaga dahi dyan nga antay. Inla ko nakitin dyan balay dahi di apong yaw. Ala, baybayan yun, tatang. Sana bale? Ta saan kayo abaybayan? Adu kami nga anak yun, mang tulong kada kayo. Oh! Nasakit nga ron na akam ko kaniyan ti yaw. Punasin nyo day ta, sakit tinakan nyo, tatang. Ito julatan ka ni Auntie Dayjay. Kanya pa ilat sapsapulin nyo, aya? Kat binulan mo at nga ikanda kayo iti allowance yun. Nakaw. Tatang, baybayan yun Dayjay. Ito julatan ka ni Auntie. Kandi kay agimula iti sakit tinakam iti kabsat yun. Taawan maghanap yun iti dayta. Nanang, rumbeng la pagbingayan nyo kani ang... Saan nga raw? Abay, di ka makaawat, Arnel, Kitaan nyo. Di na kay kasarsaritan ni Uncle. May ramaraman akpay na mismisuutan na no kwa. Umadawtan dito. Tapno maliklikak jay kabsat ko. Anya, papanantay ko ma. Ada nakita ka a house and lot. Isunalaang taadayo dito'y dayjay gatanga ka balay. Anya, ay, jak mabalinti pumanaw dito ya. Ta dito iti ayan ti trabaho nanang. Makaamo ka no agbati ka dito'y. Basta siya. Umakaraktaw niti pagnaidan intun magatang ko jay ilaklako da abalay kanya. Ipatawid kun ken ka to'y balay. Tabangan no madamdama mga sawa kamutay. Kaya ti makikabalay iti agbali na manugang ka. Iswa lumasin na ka niti pagnaidan. Okay. Aking balay nga rod itigatangan nyo ngay. Amaw ni kumarek ti aking balay. Mapan ka binta, tayo nakbayadan ng ti balay. O anya ngay maray, mapantan. Wan, itaypay ang nakarubuatak.
Si kalat ururaya kun maray. Nalama pantang arudan. Agkumyutan. Iplitsan nakatawan kwarta. Ay, wan. Ay, danag mo na ya. Kat, anya ngay, nakasaritam ti aking balay. Imbagam, mapanta ita-ijay. Wen, inawagan jay kumarik. Tajay kumarik tadakuntak na kunkwana. Ay, kunak man no am-amom di agilaklakaw iti balay. Saan? Am-amo ni kumarik. Ngam siyak jak am-am mo. Ang busy jay kumarik. Iso asyak lang ti mangkuyog kan ka. Amutang araw, ti papapananta, maray. Wen maray. Inted jay kumarik ta adres sa papananta. Ay na, nagpintas dito'y maray. Nalawat arubayan. Kanawan ka rubam dito'y. Tapasig magayam a for sale dagita babalay ti karubam. Huwag nga rod, maray. Ay, no, adala ko makwarta, gatangag amin dagitan, maray. Wen nga rod amare. Mom, kastoy, ti arapaap ko apagyanan, maray. Isu na lang takasla na baba dito abanda. Okay lang, daytan, maray. Sana problema. Nga masino nga ti kadwam tungag na dito'y maray. Ay, awan may sak, maray. Umay kanto agpaspasyar, No, kaya mo ti agbakasyon, may kanto lata, maray. Sapay ko ma, taibak nang nadayjay ngay naguman na. Tatang, agsasao kayo man ang agmay sa. Hey, malaglagip ko nga raon. Dinaramid di kabsakaw. Sapay ko ma, taibak nang na kung kunak. Ay naapo, day takay manan. Lipatin yung dayjay kunak lang nga roden. Ato iti kwartayo. Inted dagaret. Sindi kun joy dayta. Kun daytoy matitid ko para kada kayo. Ay, kaya manak manan Nawanan yaman na tatang. Inkay kitik pa siya. Rumor kayo. Tain kay agpapukis. Ag-shopping. Kun mangan kayo itiruan. Tapno, mayaw-awan nyo man. Ti pampanunutin nyo, tata. Laban nga rod. Ilibrek man nga rod ti kumparek. Ting kami man mang restaurant. Hello, Maray. Kaano nga agpasyar ka dito'y balay ko? Umay ka agbakasyonin tapno adda kadwak. Hello maray, into na da kwarta ka. Umayak to. Ay, umay ka din, Maray. Sukatattaw na ita playtime. May kawaak dito itawan kadwak. Di mo makaumay ti anak ka ta makumikom iti trabaho na. Sige nga Rod, basta sukatan ti plitik. Maray. Wan, Maray. Basta umay ka, taag bakasyon ka dito'y kabarbaraw abalay ka. Ay, bagta nakasangput ka. Sakbay na nagtudaw, Maray. Ay, wan nga Rod Sapay adda mapag naman ipo di jay kalsada. Awampay balon ko apayong. Mabasa ako man. Mahala, ginanakan, Maray. Mangantan intong madamdama. Ano nga aldaw mo ngay dito, Maray? Di uray makalawas no isaw. Basta anusan nakapakanan na. Ay na, awan problema iti dayta, Maray. Mabalain. Maray Karya, agring ka. Maray, Ay, apay, Maray. kita manay. Nalayos na mutan. Ay, alalawon nga pa isaw. Dandani mo madano ng tidanong to'y kama. Ala, Diyos ko. Bumanguntan, Maray, tatay malayustan. Ay, saw! Agbakwit talangan. Ay, wad, Maray! Hello nanang, kumusta kayo ditan? Ay na, anak ko nalayusa ditoy. Nagbakwit akaon. Patingga-tinggad mo, tanti danaw, medyo balay ka.
Ano? Nawanay. Nadadaalan na kita'y kabarbaro aret ko. Kita'y dakla tibay. Kan dagitay paglutwak. Sabay dinginain. Kan hulugan amin dagitay anak ko. Ay, Anya, apay ngay analayos kayo? sigun ka dagiti asidag iti dayjay ang lugar. Isugaya mapimanaw dagiti kakaaruba kijay. Tasigudan amalaylayos ijay abanda. Idapaw, da mo amaw akasta nakaw. No amok lakas jay, jak kumaginagatang dayjay na balay. Sayang tinaigatang ko ijay nakaw. Sige, umayak dita, paman nga sarding tito daw. Tagaawid kayo pala ditoy. Kabagays, gatanga mong di balay kaw ijay lowlan. Ay sana, manang. Jak ka sa pulan daytan, adan balay kaw. Ay, adang, bintas mo tuntoy balay baw. Ewan pinapintas na giti anak kaw. Sika ngay, damag kaw, nalayos ka kanaw. Ay, awan nga raw, nailaw anak anang gatang iti dayjay. Hay, ilaklakaw, maawa mo mang gatang. Sayang ting gatang ko iti dayjay. Wala ka ila kumlata Adan tulata siguro maggatang. No ilakok iti nalaka, dapay siguro namnama balakok dayjay. Agam, hayan yan. Sayang tinaygatang ijay. Suray kabagay. Inaguman ka. Binukbukod at tinaglakwan iti balay day dinanang. Nalabay, karma kanyak day tayo napasamak kabagis ka. Mala, napakawan kan kabagis. Aklunak nga ididamaw, nagsakit tinakam kaw. Agamita, sanain. Tanaamiris kaw nga uray siyak. Nagbalinak mo't agam brown. Tapi nagintirisak iditi balay day dinanang. Isuali paten tanday ta. Napakawan kan. Ay, agihaman na kabagay. Pedraw, lakay. Napintas da ito ya pagbalinan ta agarahean niya. Dito nga, isang wanan ti balay ta. Garahe? Wen, garahe. Apay, di mo amo ti garahe. Diyay ngay pangiparadaan, itilugan. Wala. Amok ti garahe. Ang pangusaram nga ti garahe, kaawa mo ilugam mau. Ay, kaadan to May mayat no maaddaan tan iti garahe. Tapno sumaro no tilugan. Kita man ni tata rito, gimatang iti kalso. Kabigatan na, nangabak itilugan. Nairanran nala siguro mo't Ay, basta aramid to agarahe da ito, ilakay. Ta sigurado, addan to sumangpet alugan ta. Anya? Anya nga tati pamay at idya garahe aya. Kasano nga tati kalawa na. Ay, po, itayak pa yamang pampanunot no kasano ti pamayak. Ang jak maplano ana imbag. Sapay jak man makaturugan. Unay mutin aya ti kastoy. Ay. Oy, Pedro, agreeing ka man. Pedro! Agreeing ka man. Payaya bakit? Agreeing ka? Nadakadwa ka sana makaturo. Anya kamutay. Nakatagtagari ka. Amo mamat maturog ti tao, ringin nak. Sao kamut asaaw? Sapay isabsabay mo, tagkuti-kutay. Ay, apo. Masurunak nga rod. Tanagi, mas titurog mon. Idinto ta siya. Katadaak pa ila dito ya, sana nakaturaw. Kahit, basol ko nga raw, no di ka makaturaw. Apay nga minakastoya ya. Uray ano talaga ajak maalat ituturugak. Masurunak. Diyan mo kang ka, Aprusam man to'y ulok, tapno makaturugak. Kantaan nakman lakay.
Apay, ubing kaya? Alamutin Urian mo, talaga saan ka makaturog? Nagkapi ka man siguro itay Kauwan takapimot nga rutiagas, di ba banog? Isung lagayam Siyak tubay. Nagkapiyak iti malam. Kaya marigatan ako na maturog iti rabi. Bawasan ti pa nagkapkapaim. Aho, patpat jumot dayta. Aglaladutak no jak agkape. Pamigsak dayta. Iswa di naklapdan nga agkape, Pedro, Ay na. Nagimasayan ti agkape. Nagimas ti panagayos na iti karabukog ko. Ay, kakapkapi ka manayin. Kakapkapim la itay. Yung magkapkapi ka manayin. Ay, inoras sa mo. Ngagkapi ka. Ay na, bye-bye anak ka de. Taday to'y laang mati libangak. Ako na da. Nalabas mo. Day ta pa nagkapay. Inoras ngagkapi ka, ha? Intong kwan, di ka man makaturugay. Ay na, di mo man pabasulon to'y kape. Tawan mo't pakainaigan na iti dayta. May sa day ta rasaunin ka. Gusto mo ko mati mamidwa, wano mamidlo pa nagkapim iti may sangal daw. Saan nga inuras? Tanyat kay kayat mo nga inumat. Kape, wano arak. Nay, nagadayo mo tasong ba man? Basta sungbatam ti saludsud ko, Pedro. Anyat kay kayat mo. Agkapiak iti diretso, wano agbarte kaklaangan. Sungbat! Awang kadagita. Tibi na, ada nila kay mo. Ay, awan Inga. Napan nagtrabaho. Apay ka de. Kayat na nga ta akong trataan, jay ipaaramid ko agarahi, may. Kaanaw nga dawayana. Ilupas dala ka nun, jar. Aramiden da ako sinatibus na. Malpas da siguro itang aldaw day jay. Kaya na nga ta, ti agaramid iti garahe. Ay, kakayat na Inga. Kano di na kayat ti mabakbakan ti day jay nga asawak. Ti kayat na ka diretso ti trabaho na, tapno diretso mo ti panagswildo na. Ay, pakibagam tuman nga rod kuana niya. Paaramid kami iti garahe. Adan sa kalugan nyo na, Inga. Ay, wan! Adantaw, Divina. Umadanin. Gumatangak taw. Lakay. Kita man no pagpatinggaan ti paaramid kaw agarahe. Apay, ayang agpaaramid ka iti garahay. Kawang mailugan mo ngay garahay. Kat adanto sumarunong to ti lugan. Pangalam ko mga iti gatang mau. Kita niya't amom ngay, no adanto pa nga bakak. Ay na. Agtagtagainip kan sa Inga. Kurang ngamin nakanayon ti turog mau. Iswakas ta ti bagbagam. Ay na, di mula amo alakay. Ang mga numaklaat kan tulatan, no adda maigarahe alugan ditoy. Kita man ni tata rito. Gimatang iti kalso ti lugan. Pagamuan, addan lugan na. Nairanra nala siguro Ay, basta agparparik na kanyak lakay. Maaddaan tanto iti lugan. Iso nga agparami dak iti garahe. Nay, ay na-extensionan mo ito'y sangot ti balayon, anak kao. Tatang, pina-extensionan di manugang yaw. Ada mo nakasurat agarahe dito'y sangwanan. No kasta, garahe yaw dahi tao'y. Dakamo ko ni Inga. Mabagbag titsan. Apay aya. Kasanungay man. Nagparamid iti garahay. Awang mailugan na. No gumatang tungay. Kanya igatang na ay. Uray bike la ko mga igarahay. Sana makagatang. Anya? Sa nagpaaramid iti garahay. Amo mabagbag titsan di manugang yaw. Agragaw tamadan iti garahay. Nga uray awang mailugan na. Masurunak. Ay, nakaturog manen ni Pedro. Apaw, nakaadayon iti tagtagainot na. Angam siya, diyak pa'y lang makaturog.
Pampanunutag ngamin no anya ti pamayak ang maadaan itilugan. Nabayagan nga rapaap ko dayta. Nagpaarami dak pa yun iti garahe. Ang awan mo't sumangbay alugan. Apay ngay ni tataritaw. Kalso ti muna nga inala na. Pagamuan ta adamo lugan nan. Siyak ngay nga ta. Nyaki din. Pedro. Agreeing ka man? Pedro! Apa ya? Diyak makaturog na kayo. Alaunan iti parbangon ngam diyak mo't la makaturogan. Apa nga ro taringin na ngay? Ay ka... agaramid kan tuman iti kalso tilugan. Anya? Ay unay kamatay? Ti talakal so ti ririing mo kanya. Wen ko namon sa paum to ti agreeing inton bigat. Agaramid ka iti kalso. Anya? Wine! Maturog tangarutan. Disturbo ka iti pan naturog inga. Ala. Pagka nakitak dito'y asyap dito'y online. Apaw! Adumot gayam ti second hand alugan dito'y. Wine! Adro tinalalaka dito'y. Ala. Ay, apay nga italaan nakitak dito'y. Scroll ko man. Tamang kita ak itigatangag. Ay, wen, uray tayo nalakalaang. Basta makuna nga dalugan ka. Hello, sir. Hello? Ay, sir, siyak tayo buyer tilugan mo. Apay, awan tawar nan, sir. Last price day dyan, ma'am. Nalaka day dyan. Siyak la tikas dyan, ti presyo na. Aya? Sige man nga rod, sir. Umay kunto kitaan man? Kaano, madam? Itan, sir. Wow! Nagpintas gaya matalaga San laang nga iti picture? Talaga napintas, ma'am. Tanaiwanan na naimbag day, ha? Oh, itis drive mo, Ay, kwa. Diyak pa'y amo ti hagmaneho, sir. Ang agsursuro akto. Ha? Kastaya? Kasano nga ro, damayawid mo nga itilugan, ma'am. Ay, mga yabak to iti driver, sir. Diyak pa'y mo't alaon ita, awan pa'y mo't tay kwarta. Ay, kunak no alayan nyo itan, ma'am. Sa pa'y rush ti panangilakok. Ang mga numagatang ti sabali. Ay, isaan, sir? Di mo itid ay ti sabali. Siyak ti manggatang. Di yung nga ron ibaybayag, ma'am. Tanong maunaan kayo. Ay, sus, sayang. Ay, wan, sir. Di ka madanagan. Tagsubli ak adagaws. Okay, ma'am. Hanggang no maunaan kayo, pasensya. Iso, di yung ibaybayag, ha? Tagapuan, Pedro. Napang kuman impastor tayo nuang. Nangipasturam nga ang mga numapukaw. Sa payado itan dagiti mangagab itinuang. Anya mangagab asasawam may. Awam mo agtatakaw itinuang dito lugar tayo. No iti sabali ang lugar ke adaw. Ngam no dito lugar tayo. Awan? Ay kanyat among nga ang mga dumanundan dito lugar tayo. Amom laeng aya? Saan? Danag mo na ya. Sana basta makastrek dagita at tao dito lugar tayo. Tanaalir to dagiti barangay tanod tayo. Tata, paggatgatangan nyo kadagito yung karne ngay laklako yung. Das okay kapag gatgatangak. Balasang ka. Hapay ka, day. Ang mga kaya ti gumatang itinwang. Ay, adupay tilakok akarnit nuang. Tay kumababaw iti kasapulak. Tapasik ti itarakan tay suki kaon. Nuang jay lakok, tata. Alan gatangan yon. Uray ilaklakak basay. Nalukmag day jay, tata. Ay, sa dino ti lugar yo aya. Ta inakitaan. Ay, kwa. Saan kayo na nga may ijay lugar mi? Ta mabandog kayo laeng. Syaklat tan ti mangyag ditoy. Angam, napartin no yag ko ditoy.
Malamak ang muka. Ay, iperkilo tanto nga rodaan. Ang adam mo yaw nga agparparti dito, tata. Ada, di ka anak ak. Pumaparti na jay. Ibagayo man nga ron tatang danak. Ikuyog ko kumanga agaway. Madapay may trabaho na. Malimtaw no madismiss iti trabaho na. Ay, kat urayo ko na tata. May mayat no rabi eh. Ay, ayos laang, uray marabyan kami ngagparte. Ay, naimbag ta sa lagtad ta. Tano saan? Oh, narigat nga partian no, nasipngat. Ala, saan na bale? Taad dato'y plus light ko, ading ko. Di ka madanagan. Nayunak to, ti kwartam nga itid ko. Ala, agawa ang marti agparte. Tapno makabiyahe tamutla ita. So katam nga rodyak rodyok niya. Ay, oo na, di ka madanagan. Siyak, ti makaamo, ading ko. Nagagapo ngay. Apay nga itakala sumangpay. Anya nga italaan. Nagidaat di ta salas, tadyak makaturog. Ang mga madisturbo ka. Iso, jak nakikaidakin ka. Ano niya? Sige. Tagdi ko sa kun. Ada pa panak. Ni, aldawan. Amangan numaladawa. Ay, sus. Imbagtay may kayo adagos, ma'am. At malala itila ko kalugan. Imbagak, ginatang yon. Aya? Ay na, imbagta di mo intod. Ay, sige. Itid konti bayad ko, sir. Sige, madam. Kate, iyawid yung tilugan ita. Ay, kauna. Ang urayak pa, itay kasinsin ko amang i-drive. Dinto mo amo nila kay ko tagmaniho. Sige nga rod, ma'am. Uray panawan kayong ngarudan na niya. Tani, agbiyahe akpay. Ay, panawam to'y balay mo, sir. Saan ko abalay dito, ma'am? Nagabang akla dito eh. Ay, kasta aya. Sige nga raw. Agtugawak ton di taong nagtikutse. Pangururayak kun ni insan ko. Aday ta. Naiparada ko dito'y garahe may to'y kinatang ko alugan. Natsaw! Anya nga, di ada mo lang nakaparada alugan dito'y. Mayat. Inga pa kay. Ha? Papupukaw mo tayo mo. Anya? Ay, sus! Nukunak tumot nga minkin ka. Asaan atila pangipaspasturam. Taadun ti agtatakaw ita. O anya ngay? Sigurado, tinakaw danday jay. Ay, inak i-report iti barangay. Tagpatulong nga nga agsapaw. Ay, nasaanan? Tano tinakaw daday jay, sigurado a pinartidan. Tugot na aya, pati jay talina? Adamot ti talina. Kinsa mo anapugsak. Madlaw anay gagara anay kat ti talina. Na. Kaya ta sa wenday ta, tinakaw da. Saan na nakabulos, lakay? Anya? Ay, kasano da ito yung ngay? Anya pagarado ko ngay. Hay, pag nakmam day ta, tinaktumot nga mindengdenggen. Ay, akin lugan ti nakaparada dito. Diyak pa'y napansinain. Gapo iti danag kaw. Ay, lugan taray talaka. Ay. Iso adi ka unay masayangan itinwang. Tauray napukaw ta tinwang. Adamot sukat na lugan. Nangalamay dita. Ay, kwan, napangabakak lakay. Nangabakak ngamin iti raffle draw. Anya? Wun, iso nga, agsuro kan ngagmaneho lakay. Tapno mausartan to'y lugan ta. Ay, awan na talaga ba kahit sinurosor mintintiro a barangay. Ngam di mi nakita tayo nuwang ta. Pinarti dalakit din day jay. So abay-bay amon. Umay ka man kit di. Tay andar mo tilugan. Tane, jakmut ammo atulbukan. Mayat ka no ngamin no kanayon amay andar tilugan. Nang runa no saan amaus usar. Malala. Alam nga rob ti susay. Madimay. Di maagandar. Oho? Di samot ammo. Imposible Kita ana imbag. Ang mga nubaliktad mo pa sinsen. Saan? Jak amo ti kalikuto dita.
Ning kaayaban nin sa mau, tayo so timang paandar. Mabit laeng nga rod. Ipanmi ka no, ijay repair shop tilugan, lakay, kung naninsan ko. Adan sa kano problema. Kaipan nyo Anya mo dahi ta. Hindi pa ilan na us-usar. Ni madapalyanan. Sumurot ka. Sana yung tadapapanak. Inak bumulod itinwang apag-aradaw. Tanay, panagtatalon manay. Ay naku ko. Ay, jak kumakayatag sa ungam na saysaya at numamuam daytoy. Ha? Anya dahi ta dibina? Ay naku ko. Nakita mi kan nila kay ko tinarami di asawam. Diyay ko na mamapukpukawan no ang yaw. Isuda tinang parte. Anya? At dakadwa na lalaki. Ay. Narabyan kami ngamin kanila kay ko ijay umamay. Kat nalabasan may day din ang ipasturam itinwang mo. Anya? Ay naaday ebidensya may. Iso ang naturudak nga agsaw ko. In video nila kay ko. Iso na lang ta medyo nasipngot. Nga makita ti rupa da. Ang pangaasim di mo ibagbagakit ni bakit mo asyak tinakaamuam ko. Di awanan ba na babae? Sige. Di ka madanagan, dibina. Tamapat ganti kaya mau. Ha? Ay, isumot ti umaw-amagain. Hilaw! Koko. Oh, may ka dito yung ospital. Nadisgrasya kami. Nawa na ni Depreno tilugan ta. Anya? Ay na, naimbag ta sa nagrabay tinapagtang yung agkasinsain. Wana, tasan unay pasalog jay dalan. Kan indong parnada gustilugan iti pader. Hala, agawam tagpaimbag, tadabasol mo kanyag. Basol ko nga. Nangipanam iti karni no ang ta. Anya ka din dahil tangay pagpagam. Di naman pagpungtutan, tagburburak ti darakeng ka, ingka. Asino di kadwam, nagtakaw itinuang. Lalakim ka day, Saan? Wala mo dito. Kada video ang mga ipanagna, kada kayo tinangtakaw itinuang ta. Lalakim di kadwam. Ibagam tagpaisaw, nay. Saan ko lalaki day jay? Tinangdanak laeng nga nagparte. Kan, di mon sa pulan tinaglakwak iti day jay. Isuting gatang ko itilugan ta. Ay, unay kaningga. Di ka lagpampanunot. Kunam ana pangabakam dayay. Ngam sa magayam. Sorry, lakay. Kunak nga isublik di lugan. Tabulok mo't gayam. Nagadutim, bagada ama repair. Kat nagngina, ti may bayad. Iso nga inyawid milatan. Kat kasjay matan, tinapasamak. Day tati magganap ti kinagraraman mau. Nagbaling ka pa yung ulbuday nga po iti dayta. Ni sorry. Pakawanan na kumalakay. Pagbabawyak tinaramid ko. Hindi na kadigurguraan na. Sorry talaga. Hala, agawa, tagpaimbag. Tay sublikan kadananang kintatang mau. Ay, saan kumamot akas ta at ibagbagam, kuko? Ay, pangasim. Kasyan na kuma. Ay na. Ay, Hoy, Kuko. Apay aya di ka makaid na. Balikid ka la, balikid. diyan nga rin makaturog, bakit? Pampanunuto ni Marilaw. Anay ko. Apay nga tagkundot ka nga, Ilma. Apay, crush mo ni Marilaw? Pagpapanta siya am day dya babae. Tilay bagbagam ma. Di utang na ti pampanunutak. Ay, kunak apaadwak, day di akwartak. Nga madisgrasyan sa mo, di naglakwak iti do akal ding tao. Ay na, maturog ka kay din, rabiin. Makapuyat ka mat. Anyat orasan ni. Alas 11 ni ti rabi eh. Diyan nga rin makaturog. Urag kidemak. Makikita ti ropa ni Marilaw. Ay, ingkay di salas no di ka makaturog. Di ka mangiramraman ng agpuyat. Nay, papanam ko ko. Binigata lumabas ka dito balay. Papapanamaya barok.
Di taman balay da Marilo, Tata Victor. Ha? Apay chicks mo ni Marilaw? Saan mo't Sa lawaso kay mo't tata. Mapangkusingiran, ginutang na bayad ti kalding kaw. Ay kunak no agjuwa kayo. Hanggang, di mo to mo pilpil yan, di pa pautangam. Siyak ngamin ati pautangam. Kita, no, di one click, mabayadak. Di mo na tiwag nagbayad day ta kalugaran tayo. Ay, banugan nak asumaninger. Surong kaon. No kayat mo, tulungan kang agsingir barok. Ay, alamang nga tata. Tauri kang kay titangdan mo amang singir kang kuana. Ay, uray saan ang day tatangdan. Basta pautangan nak tumay ta niya. Sige, mabalin latta Basta masingir ta na niya Marilo. Wala, ika pa singiran. Tano di pa ila makabayad. Isunto ti pa ng tulong kukan ka, kukaw. Sige, mangarap tata. Hanggang mga ramid kay ti kasuratan Kasuratan na magibagbaga. Ganda karbanga ka mang singir kan ko na. Tapno awan problema. Sige tata, agarami da man. Ay, pasensya kan kuko Awan pa ya talaga ti kwartak. At datay namnamaek a kwartak idikalman. Ngam napuspon mo't manon ti panang teda. Kanayon lakas ta Marilaw. Kari ka kari. Gumawa mo matungtong palmaw. Banugan na kasumanabli dito balay maw. Yak pa'y makaturturo namang pampanunot iti utang maw. Puyatan na Marilaw. Si kalatan tilinaon ti panunok kaw. Kasla makikitak pa yan na kanayon tarupam. Gapo iti kapapanunok ko hangga. Ala, pasensya kan kuko. Awan pa ya talaga ti kwarta. At datay namnamaek ka kwartak idikalman. Ang napuspon mo't manon ti panang teda. Aganos ka pailaeng ako ko. Pasensya ka na talaga. Promise, into next week, makabayad akin kan. Manon na next week tinaglamas. Next week ka lang next week. Awa mo may tabmaw. Ipabarangay kansan. Ay, saan na Ay, relax ka lang ka di koko Ay. Di naman apur-apurusan. Tasan ako nadaytang strategy. Di naman iga-igaman Marilaw. Di nakalaan iti apros-apros. Tasan na tumalabday ta kanyak. Nagbaya ka kiidikan. Ay, nauma ko nagsingir-singir. Iso nga italagkan ko ni Tata Victor ti amain. Ni, italak mo nga. Anyat kahit maasawan ko ko. Iso natin makaamo amang singir kan ni Marilo. Anya? Ape nga iso. Anyat pakibiyangan na iti daytaket. Saan na mo takwarta timpautang mo? Ay naimbag ka na kada tamo da katulungan. Si Kangay, di nakpay tulungan nga singir. Anya? Katultulungan ka mo. Nga mawampay ka na talaga ti kwarta na. Di mo to mga minungtan. Pagsasawam tap nagbutay. Di wala apaam. Ay na, mapilit mo ayan no talagang awan. Aganos ka, tanagdarasudos kamot ngamin anang ipautang iti kwartam. Winain, sa nabalay, tadanton katulungan amang singir kanitiwad. Awan pa'y makukwarta ba? Naimbag pa'y ka jay kwarta ta adda tao na. Agam da tao nga wang kwarta na. Ay, biyag ti tao ay Tulungan na nga agsingir, Helena. Tapno, ada kwartata. Agsingir itay. Daya mo pautang mo, si ka Victor. Pangalam kumamot nga iti pautang mo. Kwarta ni Kukaw. Basta tulungan na. Tapno, ada kwartata. Tano masingir tanay jay. Datati mang sublat amang utang. Anya? Sigurado ka? Well, bakit? Basta lalaingin tatyag singir. Tapno da kwartata. Marilaw, palasang kaw. Naimbag nga oras mau. Ni, Tata Victor, anyat masapol yun? Sakbay na. Kaya't ko pa'y nga ipabasakan ka na ito'y nakasurat dito ipapayl. Basa ang balasang kaw.
Ken kita manaimbag no asinaw ti nagpirma dita. Ah? Ha? Manyangay, agbayad kan. Tanay, mas asyan kami ni Kuko. Nakakaasing agsubli-subli dito'y balayaw. Hindi ka mo ilamasyan kan kuhanan palasang ka. Agbayad kan Kwa. Awan pa'y kwartak tata. Pakibagayo ka ni Kuko tainton bigat pa ila ang makabayad Ay, sana mabalin. Agbayad ka kiditan. Kari ka kanwa kari. Bigat ka bigat. Ngamawan mo't. Ay, di mo tungtong palang ti karain. Ay, nabi mababayan ka mo't nga ulbod. Ala, pasensya kayo na talaga tata. Awan pa'y mo't maitid ko. Anyat maramidak ngay. Kano nga raon? Inton bigat, tata. Kahit, nakasingir ka, lakay? Saan? Hinton bigat ka no, agbayad. Sigurado nga ta. Duatan to ama pa nagsingir hinton bigat, bakit? Agtinulong ta. Wan. Sige, lakay. Santan ngagtuktok itiri daw dak. Dito itan kalsada ngagsingir. Buwan, lakay. Hoy, Barilaw. Itati aldaw ngayon kare, mapanagbayad. Iso ngagbayad kan? Buwan, rumwar ka dito balayaw. Ta, umay kagbayadin. Saan kami pumanaw dito? Aging ka di ka makabayad. Agririyaw kami lata dito. Aging ka makabayad ka. Bayad na ba ang 10,000 pesos nga utang mo kun ni Kukaw? Binilin na kami, yamang singirkin ka. Hoy! Mangutang! Ang bayad ka! Masi kamat ijay tao. Naglakwan na iti kalding da ijay inutang mo. Isa bayadam. Marilo! Tata, Nana, di na kumamot ibabain na? Unay kayo matan? Madama gayang bayin mo. Nga mapay, adi kagbayad iti utang mo. Ala, huston, di kayo nagsaupay. Bayada kung ti utang ko. Ngam saan ada kayo ti pangtidak? Ni Kuko ti pangtidak iti daytoy, Wala, awan problema. Kuyugan na ka mapanijay balay da. Mapantayon. Agyaman ako unay kada kaya o tatabik taon. Nanahili na. Kastay lagayam ti tiknik no agsinger. Ay, una! Ay, ibabain mo! Tapno mabainan. Kita kat amo na mo gayam ti mabainan. So, nagbayad na dago sa inyo. Ay, Kuko, tayo tulagan ta. Ang mga malipatam. Huwag ka di tata. Papuduto labi dito'y dakulak ko. To'y bayad ti kalding ka. Marungay, ti porsyento na. Limlimagaso nga rutin na yun na. Masurunak. Ala, bye-bye amon. Limos mon kan kuha na ti porsyento na kuma. Una, malak. Agkapi kayo pa'y nana. Tata. Ay, Pangurayan nyo dito kwarta nga utangin nyo. Papuduto mambit ito'y dakulap ka. Matay ta. Sagli 5,000 tabakay. Bilangan ba na yung baga? wait. Nabilang ko. Ay, magatang kontay kayat ko agatangin. Resya ka! Nganday, aginot ka. Sa nagaputa da kwartam, kat agwan di milyoner ka, ha? Uwin ka day. Idanag mo na ya. Amok nga i-budget na ito'y. Gumatangak pa iti bagasta. Iso mangtid ka. Paggudwaan ta, ti maigatang iti bagas. Kakaisuna na bayadan ng utang na ka. Impautang mo adagusan. Wain, takas tatulagan mi kanita ta Victor bakit? Kondisyon na nga ruday ta. Ano masingir da ke ipautang ko kada kwada ti bayad ni Marilaw. Ay, iso matla nagagatda na pan nagsingira. Tadamagayam kondisyon da. Asa na balay? Ta sa anak mo siguro ang marigata ng ngagsinger. Ta bakit kanila kay di pinautangak?
nalalakada siguro ang singiran ta lakay kang bakudam. Tata Bitaw! Nanahilina! Umayak man! Ay, nanay lakay. Ni kukumu na jay. Ah, Anya nga ta digagaran na. Abay ngay may. malipata mo na ya. Judith, itati utang taken Juana. Ay, anyat pitsara itayon aya. Ay, wan. Ano, kasanungay. Awampay mo pagbayad talaga eh. Ay, agpambarta ah. Ay, anay ko. Nasakit di barohong ko. Anday ko, ay apaw. Nagsakit mo ito di dyan ka. Ay, nabayagan na marikriknak mo't na ito, baro. Ay, Apay ngay! Agsakit kay mutin na nahilina! Tata Victor! muwang nga raw. Lakay kun bako kami nga minain. Awan pa'y mo nga rin pagpa-check up may. So, gimatang kami lagan ay tiyagas may. Ay, Nakakaasi kami may barok. numay kagsinger. Ay, pangasim. Tadi na kami pala singsingiran. Tawan pa'y may bayad may. Tayo nga tang may tiyagas. Tinabat-bati ako tame. Ewan, kukaw. Hindi kampay ka nang nangaron Tayo inutin may tinababatay nga pagasmidit Mala agpaimbag kayaw. Agsubliak to no na imbag kayaw. Taumayak agsingir tumanahin. Sige lang, barok. Basta no, masakit kami. Sana kami kumaasing-singiran, wan. Tama nga no, ilay-layon men ti matay. No, pilitin na kami ngagbayad. Hili nga. Yawatan nakman iti danom. Mawawak. Wanan, nakapanawon di kukaw. Ha! Aya! Ay, kunak no, dapay la di taparaangan. Wanan, iso tumakder ka ditan. Papanam kuko, Nakagsingira. Bari nga dan pagbayad na Tata Victor. nala, sapay ko mga ruta makasingir kan. Tagumatang taman iti burya sa tarak nenta. Basit nga min tinagtarakan iti baboy dito lugar tayo itakot. Iso ngagtarakan taman kay di, bareng mapaaduta. Kalding mo lang ti pangigatangak iti dayjay. May mayat ti baboy at tarak nen, tamalakwa dagos. May medical daing tadi kan gumatang iti ipakamaw. Ipastor mo lang sulban. Kano may busti ruta kanendangay, di mabisinandan, kumutong dan. Saan? Nagadado-aruap. May busket ti rutan iti bantay. Nagadaw. Kat sa inlakom ti sigod a kalding mo. Imaduda kumaitan ha. Ungab. Unak ano mapaadok adagos ti naglakwak. Sa magayam. Nalahin kang aro nagsingiran. Nuwapay mangamin ngayon pautang mo manan. Hindi ka nagsaw. Tama nga numamalas pa iti panagsingir ka. Naimbag nga orasyon na. Umaya man nagsingir. Ay, naapo. Nasaya timay kabarok. Umayak kumaide balayaw. Ta umayak kag pakpakaasay. Adi kang pailaba kabayan. Tanay, na disgrasya barok. Ha? Anay ko. Wen, natinaga kidi mulya kita bayabas. Kunay, niyak unay makapag nasakit pa ito sikit ko. Anday ko. Masina makasarsarita bakat. Ay, hindi ko kaulagay. Humayag sing-singer. Ay na, maulawa ka talaga. Ay, ang sigwerte pa nagkita. Nasakit pa iti diyang kao. Anay kao. Apay atong umayak ka masakit kayo. Abi igagagara yung samit. Ay, saan mo't barok? May ran-ran lala siguro. Anay ko. Ay, saan may mga ugalay ti agartista tamadi mo ti kasta. Kay? Ay, apo. Kano nga rin nagbayag kay ngay?
Sabi ka sa pulak ti kwartam. Ay, kwa, barok. Agsublikan tao no mayalawas, wan. Marangad danton kwartame, pagbayad mikun ka. Kaya po, sige. anday ko, ayan. Maudin day ta kariwa. Ay, Pangasiyo mo tanan na. No di da pa'y makabayad. Masapol nga ikaro dan tinutang da kanya bakit? Ne, anyat kahit mo asawan. Agkatulong da dito'y balay Tapno maikaro da ti inutang da, Jismil. Anya, duada, apay isa na mabalin ni Nana Helena lang tagyan ditoy. Duada, tapno maikaro da gusto utang da. Pagtrabaho, ini tata Victory di talon. Tapara balay mo ti asawa na. May mayatin ti kasta. Ngam tayawan apulos ti maganap ta iti bayad ti kalding daw. Ay, awan ka din ti sabali awagas. Ay, di kag dardara sudos. Kasta lagan ti ammo kawagas. Hindi ka madanagan. Tamok ter aramide, bakit? Mayat ka, iti singasing ni Kukaw, bakit? kawan na. May mayatan ti kasta. Kung ti maipabarangay ta. Ay, sa bagay kidi minus gastos pa kidi no kasta. Ta siyempre, libre ti kanin tantaon. Ta trabaho ta kadakwada. Ay. Una niya. Ang makatawon ba, jay ko na panagkatulong ta kadakwada. At tidog sa mo unay ta makatawon na. Mayat kidi di oray dua tawan. Ta makatipid tapay. Mangantayon Nana, tata. Wata mabisina ka na napanagdalo si Bangkag. Muray siya, nabanuga ka naglaba. Balala, magantayon, balasang ka. Sige, umuna kayo na mga Nana, tata. Sumaruno kami kanila kay. Ay, ang itin na po'y kamasida, bakit? Kung ano mangantan? Ay, awanan lakay. Inibus da Nana Helena kan tata Victor. Anya? Nagadumagayam ti kananda. Pati dagitay tinapay nga abasto tayo. Inibus da amin. Anya? Anday ko, nasugat ti sakak, bakit? Ah. Mayat ti pa nagparparaspas ko di talon. Ay, ala! Nagdakal, tasuga mau. Ay, mabilaag. Ibaga nga, panda ka, yung hospital. Ouch. Ibaga ka ni Kuko. Nagsapol, iti pangiluganan, mikin ka, mapani di hospital. Kahit kumusta nga ni tata Victor? Napaagasan yon? Wine. Iji private nga ospital tinapanami. Isumot ti kaya na. Anya? Medyo dakil tinagastos ka. Pina-injeksyon ko ni Tata Victor. Pwera pa'y dagiti agas. Tapati mo iji uya na ka na-check upin. Anya? Ay, agaganos ka. Katulong mo nga rodida, di gasto sa mida. Problema mo ti kastoy. Puro gastos mo Sa pa'y nagrarawa da niyo. Kaaganos ta. Inalam mo nga min ida dito'y balay. Kan imbagam pa yan ang makatawon ti panagnaagda dito'y. Tapno may karo dala ang ti utang da. Gusto ko mga min tayo 2 bulan wano makabulan a panagnaagda dito'y. Nga makatawon mo dyan bagam. Mabalim mga ibabawi no kaya ko. No, anya titulagan Kuko. Iso nga raw ti matungpal. Unamay ta makatawan ti panagnaud mi dito yo. Di anusan da kami, barok. Tulungan da kami So, sagot mo amin, nagastusan may. Ta-stayin kami ka nga road. Ha? Huwag mat nga man Kukaw. Hindi mi pala na karkaro ti utang may. Papanawon da kamen. Nakarkaro mo agastos ti panagnaan yun ti balay. Pinagawid nga rod kasawak dagiti nakautang kan kuana kat aging gayta, di da pay lang nakabayad iti utang da. Kanayon ko iti asidiran ni Coco gapo iti aramid na. Ngam binaybay akon dayta, tapaka-stress aklaan no iso kanayon ti pampanunutat. Alakastan, ti pagayam mo, Elma.